Nag-abiso ang Mati City LGU sa Davao Oriental nga dili maagian ang National Highway gikan sa syudad padulong sa Tarragona, Davao Oriental tungod na danyos ang dalan sa pagdahili. Ani ang report ni Argel Relator. Nagsugod nga nakita ang dagkong liki sa konkretong dalan sa Muñoz Colisisi Road, Barangay Tagabakid sa Mati City, Davao Oriental adlong Miyerkules. Apan karon nahunlak na gayod ang parte sa highway tungod sa pagdahili sa parte sa bukid. Resulta, dili na kini maagian pa sa mga motorista. So naay ground movement kahapon, nakita na few inches pa lang ang nag-crack sa tunga sa dalan. Pero kagabi ining dako, tapos kaganina several feet na. Miyerkules sa gabi pa lang, gisarado na ang maong dalan. Sa inisyal nga datos, ana sa 300 meters sa gitason sa dalan ang apektado. Ginalantaw nga resulta kini sa sagunsong pag-ulan sukad pa sa miaging bulan. Busa, tambag sa LGU sa mga dunay planong muadto sa Tarragona ug sunod pa nga mga lungsod. Mamahimong mutuyok na sa Compostela, Davao de Oro, padulong sa Katiil, Davao Oriental nga ruta. Nagpahigayan sa inspection, no? Tapos i-block na nato ang road going to that particular area. Tapos ang MGB na ano po daw dito to check. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.